Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Enteng, apay ngay aday tamot natang tisidsidaan. Ay, di karne ket si Danton ni Kwarog. Ires-reservam para ijay paboritom akana ka. Ay, una kaasi ano si Danton lang itinatag. Nasaya at ano kasta? Masal na bali asyaktag si Danton itinatag. Talakaya ko. Ay ko, inayadib nga rudyag ngal-ngal Ang inayadak mo. di mo partakan timangad. Inayadak mo. Kasano no maispalan ka. Naispalan kan. Ay, na yun, Enteng. Nateng man, wano karne ti si daam. Maispalan ka lang ta. Nasaysaya at nga rudan, no saan ka nga agsidsida. Inna po'y latanti ka na. Ganda ta ba daw? Aginom talang, tawan ti agiparit kadatang aginom. Isumiti ko na, Kwarog. Saan mo napakibiyangan dahi tanga angkel mo nga ginpaparit nga ginom ka? Aw, apay tano to, Sep? Agawit ka, tani angkel mo ko na ispalan. Ay, agawid ka, Kwarog? Naispalan ka numanan ni Uncle Kaw. Panawam dahi to'y pulutan ta abanyas. Ay, sapay kalutlutaw. Kinday to'y arak ngayon inumin ta. Kita ma, saan pa yan nakagudwa? Agawit ka, Chip. Ibaon-baon na kantumot lang ni angkel mo, Kwarog. Ay, jak nga rin tagawawi daw. Wen, saanin? Agtugaw ka kiday ta ginom ta. Papayaban na ka ni Antem, Chip. Ibagam ka ni Nanam Abanang. Tasaan nga agawid ni Kwarog? Uray na ispalan ni Kapitan. Wen, saan latang agawid ni Kwarog? Pinampampag ko adya likod ni Enteng idinaispalan. Kanayon samot na may ispalan ni Kapitan, Mare. Ay, win nga rod ita talumakayan nalakamot tan ang maispalan. Sa balya talaga no lumakayan ti tao. Agpaiso day ta, Mare. Ay, po. Ipapaayab ko ni Kwarog. Hanggang agin inumdamot ka no kan ni pari ba daw? Wen. Nakitak ida nga agin inom kan ni kabadong dita serok ti salamagay. Ni pari ba dong mati ka na yun nakadkadwana? Wen atag barkada dan. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, Kalpasan dahi ta kantam, agsyat ka manay. Lobi. Nalpas! At dapat inuman tataba daw. Naga daw, kita ma. Ha? Ay, napan ka man ng gimatang. Kituwid na, si kagayam ti kadwat. Ay, katagkanta ka rot man na. Wen, ala, agkanta ka. Nay, rabi mo't gaya man. Sige lat ka, Kwarog. May mayat ano rabi eh. Taadaw ti agdengag. Sige, agkanta ka raw. Asinudyak kan kanta. Ni Kwarog. Kanyat orasan. Kat no parbangunan. Ket no bawal tag kanta ken ag gitara. Rabiin. Ay, kadwa naman nun ni pari ba daw? Makikadkadwan tumot iti dayja kontrabida iti biyag ko. Ay, jak ambaw. No apay aday jay meten apari ba dong tikad-kadwa na ita. Ewan nga raw. Sigurado asuruan na ni Kwarog iti kalukwan. Agrunda tayo ka no, Chip. Nagkunamay. Ni Kapitan.
Siyak, Mike, tagsaaw. Saan ka mapanagronda, kwaraw? Nay, apay nga tatabadaw? Kuha nga main. Siya ka ti sumungbat. Saan nga gronda ni kwaraw? Gapaw, taginom kamay. Anya? Aw. Nangag mo timbagan ni Tata Badawng tanod usep. Nangag ko. Pwes, dayta, ti ibagam kani kumparet nga inteng. Saan ka no mga grunda ni Chef, Kapitan? Apay asaan? Aginumda ka no ka ni Tata Badong. Kanayon dalangan nga ginidam. Hari na biinsan, Kapitan. Madon arabi di kay nagrunda. Anya day ta apari Badong ta surwan na mutendi kwarog iti kalukwat. Pangipanam ka day talinutom. Ije pagin inuman mi kani kwaraw. Aw-awisem ni kwarog nga aginaom. Kitagbarkada kami gayam. Agbarkada kayaw? Wain, dua kami ngagbarkada. Kay ningay kapitan. Sana nasayat a barkada day tanga inteng batingteng. Taapay asaan? Nagado ti bawal kinkwana. Bawal ti aginaom. Bawal ti agsigarilyaw. Bawal ti agkanta iti video okay. Ay na, nasaya at met no bawal dagita. Pagsakitan nakalaeng dagita. Ni kwaraw, mabalin amin. Awan bawal kinkwana. Ay, pat nagtanga ginom Tata Badawng. Mabalin lata. Iso akay kayat ka barkada, kwaraw. Urayan nga tibagam kanyak. Sumuro ta kadagaw. Ita, kahit ti kay kayat kukin ka. Sika nga mintimang papainom kanyak kay. With pulutan pa. Nagmayat at talaga no si katikat kadwak, Tata Badawng. Kitwin na. Nyangkal mo nga. Di lagi ba unti muna nga ramidain. Kusto, dayta, kwaraw. Di nakmat nga ron tangdanan. Siyak, saan ka nga ibabaon? Siyak, ti ibabaon mo. Mabalin ka nga ibaon? Una. Sige, padasin na nga ibaon. Ang laklakayan kan, ibaon ka kitdain. Nagkunaasaan mo ang mabalin nga ibaon ti lakay? Nganggal gaw. Kuna naasaan ko kano ang mabalin nga ibaon ti laklakay ngam siya. Mabalin. Patsyamot niya ang mo. Ibaon na kaon, kwaraw. Pangibaonak ngay kan ka. Mapanakaon? Di ka pala imbabaon. Amukon ti papanak. Sa dino ngay. Mapanak agtilew iti pulutan tamanaw. Ha? Nakaon! Yay! Napanay! Nangalami tawit mamanok ka ba daw? Dita, Maray. Nay, aguray ka. Mabigbig ko day tamanok Si kakit di may bigbigam mo't amin ay. Manok da kapitan day ta. Anya kumaita. Numanok da. Tiniliw ko mo da. Na, basta agtiliw kalatan iti manok. Ada nang ibaon kanyak. Asinaw, Ni kwaraw. imbaon na ka ni kwaraw. Wain. Pulutanan mi kanaw. Anya! Limabas ni titi senak ni Kabadong. Adamit awit na manok maray. Manok da? Manok yo. Nay, apay ngay? Mabigbig ko di manok yaw, tanda payak kan sa ka na. Na, Brown ti kolor na, kan bulding. na. Ay, manok mi talaga day jay, Maray. Wan, kasta mga rutimbagak kan ni Kabadong ngam inala na mulata. Ay, impakat naman ang timadi nga aramid na. Danggam ti kunana kastoy. Imbaon nak ni kwaraw kunana. Anya. Ay, sige, Maray. Taibagak day ta kan ni Inteng. Ay, Badawng. Manok met da kapitan day taparparcham. Agtal na ka man sika, tuyan. Kasanong agtal na kat saan mo met ang manok day taparparcham. Imbaon na nga ron ni kwarog amang tiliw da ito'y amanok. Imbaon na ka, napan kamay. Apay ko majak mapan ngay. Kasanungay numaamuan ni kapitan. Ibagak nga imbaon nak ni kwarog. Di lusot. Awan lat di kar aramidan. Hiso nga ron abinarkadak ni kwarog. Kitay, close kami, tuya. Ayabak ngayab ka ni kwarog. Di na kaya ti umay. Ay, aging gaaday jay apari badong ti barkada na.
Di nakapatpat yan, inteng. Jakmet ibaon kit. Ibagaklakan ko na mapan naalaan di honorarium na. Di namat kayak da umay. Kabuting na nga rod nga ibaon mo. Kasano nga ron nga ibagakan ko na di honorarium na ngay. Ay kat, ipukaw mon ah. Ha? Una niya. Ipukaw mon, tapno mangeg na. Ay, mas gayam dahi ito'y manok atarakin ni uncle mo Kwaraw. Huwag nga rin tatabadaw. Naglukmag nga main. Iso ngayon ton maminsan. Ibaon nak tumanin ang mapanmang tiliw iti manok ni uncle mo Sige, ibaon ka manan. Ha? Ha? Anya dahi jay? Nanggal ko dahi jay Pukpukawan na. Ada ibagak. Jak. Nanda ka no'y magana. Patpatsimay. Ti ibagana. Kit ibaon na kamaning. Ay, unan niya. Agpulutan ta kiday. Adupay, ti puluta. Tulay! O anya, naayabam ni Kwarog. Ay, di na kayat. Ay, awanan. Di nakansamot tin am mo, dahi jay akaanakam. Kayat nakit din tagigan iti ayan dahi di akong parik abadong. Gabiti siyak nga uncle na. Ay, kasadumot nga men. Kanayon mamot nga men nga ibaon. Saan mo't adakas ti agibaon? Pudno dayta. Ang kita umot inteng. Ni pari badungan ti kay kayat na. Ison ti mangibabaon ken kuana. Kalukwan ti pangibabaunan na. Marituyang, pudno aya di madamdamag ka. Nga anya, Maray. Nagpositive ka no ni Kwarog iti kubed. Wen, pudno, Maray. Ay sos nakamamak. Una, kat no imbagak kini badong ko nga adaywan na ni Kwarog. Kasano nga adaywan na kagbarkada da. Itataadan makaakar asakit na. Nasken nga adaywan yan. Saan nga rod apod na barkada ni kabadong ano kasta? Bayamon ta barka-barkada. Narigatan numaakaran ni badong iti sakay. Ay, umadayo ka dito'y Kwaraw. Adda kubid mau. Ha? Kunak man no agbarkada tatabadaw. Idi dahi ta. Saan itan? Ay, kunak no napudno ka gayam. Ay, ijay ka. Umadayo ka Kwaraw. Diyak kayat ti makaran. Salakay! Yay! Galing. Apay ngagsagsangit ka. Kunak no napudno agayam ni tatabadaw. Saan mo't gayam? Apay aya? Namuan na lang nga dakubid ka. Inabog na ko nakaslasaw. Makitam itaday tang aramid na. Di na kano kaya ti makaran. Siya kay nga kalbo. Uri adda kubid mo kat asit gan kalat na. Nungay makaran ka. Uray pay Uray duwata nga kubid. Duwata mutla nga agpaimbag. Kasta ka tiyang ka. Saan ka abaybayan? Kaanakan. Umay kan. Tama panta ije quarantine. Saan mo lata mabalin nga isukat ti pamilya wenno kabagyam Kwarog? Ta iti panawan ti panagrigat mo, saan da kalata abaybayan? Ala sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.